Good maayong hapon kanatong tanan mga igsuon higala. Alang sa mga amigo po natong mga Romano Katoliko ug sa uban pa nga mga simbahan nga nagtudlo nga ang kaluwasan pinagi sa ilang maing binuhatan, no? Kaluwasan pinagi sa pagpamiyembro sa sulod sa simbahan, kaluwasan nga ilang ingon nga magpabautismo ka aron nga maluwas ka, magbinutan lang aron nga maluwas ka. So ato karong patubagon ang Biblia. Unsa man gyud ang gitudlo sa Biblia ba? May tungod sa gitawag nga kaluwasan. By the way, kaning gitawag nga kaluwasan igsuon higala aron nga masabtan nato kining kaluwasan nga gisulti sa Biblia. Daghan man gud ni siyang pamaagi, no, daghan man kong gipasabot dire. Pero wa may lain nga ato ang ipunto kining gitawag nga kaluwasan sa tuang kalag. Okay, kana bang umabot ang gitawag kamatayon lawas nun, ang imo bang kalag dili na ba na siya muadto sa impierno? Okay? So muna karon ato ang sabton ha nga kining gitawag kaluwasan, wala tang magsulti ni ini or maghisgot ani sa tuang lawas ba? Sa tuang nga pisikal nga kabahin, kung dili magsulti kita may tungod sa gitawag kaluwasan sa tuang kalag. Okay. So atong itandi karon ang mga doktrina sa galain-lain nga mga simbahan, no, sa Biblia. Unsa ikatudlo sa Ginoo, no, sa pamaagi sa kaluwasan. So gingon ang Biblia sa John chapter 3 verse 16, Bible na to English man, pero ato lang hubaron pod sa Bisaya, no. So depende sa to ang mahubad, okay? So yun ang Bible sa John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish but have everlasting life. So klaro kayo igsuon higala nga ang Biblia nagsulti, no, nga ang kaluwasan wala siya nagdepende kung unsa imong simbahan. Okay? Wala siya nagsulti pod nga magpamembro ka sulod simbahan. Wala pod siya nag-ingon nga magpabautismo ka o magpabunyag ka aron nga maluwas ka. So klaro kayo gingon sa John 3:16 na kung balikon para masabtan natong tanan. Gingon diya, for God so loved the world. For God so loved the world. Ang Dios na higugma sa kalibutan, ang kalibutan gipasabot diri kita nga mga tao. Kay bisan God that He gave, og iya ang gihatag ang iya ang bugtong na anak, kinsa man to, si Hesukristo. That whosoever believeth in Him, kay bisan kinsa nga mutuo o mosalig sa Dios, in Him dili malaglag, apan adunay kinabuhing walay katapusan. So diri pa lang danig suon higala, klaro na kayo nga ang kaluwasan wala siya nagdepende kung unsa imong simbahan. Akong balikon ha, kung naamay tao o naamay leader sa usa ka simbahan nga nagtudlo sa gitawag nga kaluwasan nga magpamembro ka sulod sa simbahan para maluwas ka, or mingon sila nga ang ilang simbahan makaluwas sa ilang kalag, no, dili na tinuod. Unya napoy uban nga magpabautismo ka para maluwas ang imong kalag, or muhatag ka, or magbinutan lang, or magsunod ka sa pulo ka na sugo. Kanang tanan mga bakak na ug dili ka na tudlo sa Ginoo. Kay nga naman ang Biblia manggod usa ka bersikulo dili na magkunta, mag-support na siya. Iya ang pamatud-an nga ang gisulti sa usa ka bersikulo tinuod gyud. Okay? So diri pa lang daan, klaro na kayo nga kung mosalig ka sa Ginoo, kung motuo ka sa Ginoo, dili malaglag ang imo ang kalag. Ngano man wala may purgatorio sa Biblia god. Okay. So ikaduha nga bersikulo nga ato ang lantawon karon, nga kining gitawag nga kaluwasan nga dili gid ni sa maayong binuhatan. Gani gingon man gani ni Apostol Pablo sa Acts 16:31. Ang istorya mo ani igsuon higala sa laktod lang at aron nga dili mo taas ang atong video. Ang usa ka Philippian jailer nangutana ni Apostol Pablo ug ni Silas. Kay human lagi niini nga sila nakagawas,
kay ngano man naghimo man og milagro gud ang Ginoo, kay ngano man napriso man gud ni sila. Okay, so gingon sa verse 30, and brought them out and said, Sirs, what must I do to be saved? So nangutana ang usa ka Philippian jailer ngadto ni Apostol Pablo ug ni Silas, nangutana siya, dili concern saya ang physical. Kay dili man sapat yon, kay wala man sila nang lakaw. So nangutana si Philippian jailer, paunsaon maluwas ang iyang kalag. Okay, so ang pangutana karon unsay gitubag ni Apostol Pablo ug ni Silas sa pangutana sa usa ka Philippian jailer. Gingon sa verse 31, and they said, ug sila miingon, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved and thy house. So gingon diha, tuo ka ni Ginoong Hesus, ug ikaw maluwas. Ug ang tibok nimong panimalay. Unsa may gitubag ni Paul ug ni Silas? Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved and thy house. So klaro kayo igsuon ni gala, nga gikan pa lang sa John 3:16 ang kaluwasan gyud pagtuo lang, mo believe ka. No? Pag nagtuo ka sa Ginoo, gidawat nimo si Kristo, sulod sa imong kasing-kasing, nimo ang manluwas imong kalag, gingon diya dili ka malaglag sa impierno. Ug gingon sa Biblia, gisuportaan pod ni Apostol Pablo nga sakto gyud, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved and thy house. So klaro kayo igsuon nga wala man yun gilitok man ni Pablo ug ni Silas diha. Ingon ni unta ni Silas kung ang simbahang Katoliko makaluwas sa kalag sa tao, kay man lang ingon nila nga ang simbahan daw nila makaluwas daw. So hanging nganong hanging man tungod kay makaluwas daw, sa unsa klaseng kaluwasan ang ilabang punto. Pero gingon ni Pablo, and they said, believe on the Lord Jesus Christ. So kung kibalo si Pablo nga kung ang doktrina ninyo maluwas siya tungod kay magbinuhat og maayo, unta gingon ni Apostol Pablo ug ni Silas, believe on the Lord Jesus Christ and do His commandments. Or di kaya mingon sila nga believe tuod ni Kristo Jesus ug ikaw magpamimbro sa Iglesia ni Kristo o magpamimbro sa simbahang Katoliko para ikaw maluwas ug ang tibok nimong panimalay mo tay gitubag ni Kristo ani ni Pablo ug ni Silas. Nya gingon ta niya nga kung mingon pa nga ay tuo lang ka unya matukag purgatorio, wala man pod. Wala man gilitok ni Apostol Pablo ug ni Silas nga kana inyo mga doktrina nga maluwas ka tungod kay naa ka sa sulod simbahan, magpamimbro ka, magpabinutan ka, magpabunyag ka, magpabautismo ka. Ha? Magbuhat ka sa 7 sakramento kay nadiya. Dili oy. Wala. Kay kung kana inyo ang Biblia, I mean kung kana inyo ang gisulti sakto na, sipiat des Pablo. Baka kon lay ang John 3:16. Ha? Mo na karon. Muna karon igsuon, duwa lang gani ka bersikulo. Guba na inyo ang doktrina. Nagian na inyo ang kaluwasan. No? Naligsan. Sabot ang inyo ang kaluwasan, pinagi sa bautismo, pinagi sa pagpamimbro, simbang Katoliko do makaluwas, simbahan Iglesia ni Kristo makaluwas, mag-7 sakramento ka, no? Mangalawat ka, magpabautismo ka, unsa klase diya? Wala man nagisulti ni Apostol Pablo. Ha? Ug gani gingon ang Efeso 2:8. Kamo nangaluwas pinagi sa grasya sa Dios ug dili sa maayong binuhatan basin adunay tawo nga magpasigarbo. Oh. Napagyud gingon ang Roma kapitulo 10. No? Bersikulo 13. Unsaon ang tawo maluwas? Gingon diya Romans 10:13. Gingon diya kay bisan kinsa nga motawag sa ngalan sa Ginoo maluwas. Klaro. Kay bisan kinsa nga motawag sa ngalan sa Ginoo maluwas. Wala gyud istoryahe diya ang magpabunyag ka, magpabautismo ka, magpamimbro ka. Sulod sa simbang Katoliko para maluwas ka, sulod sa simbang Iglesia ni Kristo para maluwas ka. Wala. Ayo pagbuhat og maayo para maluwas ka. Wala man gi-mention diya. Subot pasabot ang kaluwasan
by grace. No? Through faith. Unta nasabtan nimo igsuon sa simple nga pamagi sa pagtudlo sa kaluwasan. Si Kristo ra gyud ang pamaagi diha. God bless.